kung doon na kay equipment nga makabungkag og mga bato nang litan ron kanabang bakho nana unsa may imong gamitan anak kanunay yuta o bato bato gyud kay gidesign mas para sa bato kung naa kay gabas para puthaw unsa may imong gamitan paggabas ana kahoy o puthaw maayo kay baho demo mo na gisgutan sa atong unang pagbasa og sa atong salmo ang pulong sa Ginoo gamhanan hait pa kunos espadang duhay suwab mudot jud kuno ngadtos kasing-kasing niya niingon sa dangatong tubag sa salmo ang pulong sa Ginoo espiritu og kinabuhi. Karon si Jesus niingon sa atong ebanghelyo, mianhi ko paras mga makasasala, dili paras mga matarong. Nganong mao man iyang gisulti? Siya mao ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Siya mao ang pulong nga gamhanan nga hait pas espadang duhay suwab. Siya mao ang pulong nga espiritu og kinabuhi. Pero ang iyang gisulti ni anhi ko paras mga makasasala dili sa mga matarong. Ibaw mo ngano? Waiting. Ako wa sa ko kay bao. Pero ako'y gamayng murag analysis, wa sa ko kasigurog sakto ba ni tungod kay hait man kay siya nya mudot gyud bisag unsa kagahi muusisa pagani kuno sa kina nang ato mga konsensya o mga huna-huna ang makasasala gyud iyang punteriya kay kani manggong mga makasasala mga hard-headed mga stony hearts mga pusong bato naggahi kasing-kasing ba kanang dugay maluoy kana lang sala sa garbo di ka matambagan lingian na imong tupad ing na unsa man kam dali ra kang maminaw og tambag daghan kay nato buote mo ako man sige suway ko nun ni correction ang pare kanirong nagwali ba tistingi ko nun pader pwede di lang kay taason imong humili ikono na kono ko ingon din ang pare ug wa kay gusto maminaw gawas ngadto kana kon ang inyong sanong kung tinudon kana kon ang pare makasasala mo insistir ginang makasasala di gina mapiog bahala na mo diha og mga unsa mo mga matay mo diha magkalisod-lisod mo ako ning desisyon una og desisyon ako maggubata uy, ang kalibutan, maapil ang kalibutan, bahala na ako ning desisyon. Na stony heart na sila. Nakaron, di na matabang og pulong lang nga ordinaryo, di na matabang og pulong lang nga nini ang tawhanon. Kay kaning atong pulong nam tinod ni Segahom, pero di gyud kayo gamhanan. Ang pulong Diyos Ginoo mo gamhanan. Mo na di na matabang og siging kaso kana mga imong mga igsuon nga kusog ay mangilog anang utlan na siyuta kana mga yuta ilogo na mga kabilin ayaw na lag-file og kaso ana maglalis ra gyud mo ana bisag magdaog pa mo dugay ra ba kay na magdaog ng kaso anang yuta mga po na lang ka o pag na magdaog anabitang na magpatambag nako pader unsaon man nako akong ugangan unsaon maninako akong igagaw unsaon maninako ang akong igsuon nga nagkaso naman mi aning yuta karon ako ding ihatag na ngadto pakapini pa nagbalay house and lot gi ihatag insya padiroy unsa na malay future namo kaming giilugan unsa na may future nako God will take care kay unsa may pulong sa Ginoo ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos
Kinsa may kabos? Kadang mga laog kay giyuta. Kabos na sila, pobre na sila, sa ilang kasing-kasing, mura na sila gakamang sa kalisod mo na mangilog na sila. Di ba kanang mga tao nga, kanabitang malunod, kanabang maanod ba tubig ba? Nya di ka maong mulangoy. Unsa may buhaton na magpang-ana-ana ang kamot, bisag unsay imong iiksa, mo na ingos la kapit patalim na sila. Maunsa na mga daw, kana mga hakog, murag paminaw nila, murag empty kay lang kinabuhi, pangilog yun, bisag dili na ilab, hala yun pangilog. Ayaw na lang naglalisa, hatagi na lang na, hatagi. Ana. Sige yung hatag, kay pulong nas Ginoo, give. Nya doon na pag-isay pakapin, give joyfully, cheerfully. God loves a cheerful giver. May kita na nga buangon kita sa tanan niya kusog kay mukiha. Kitang nanimba, kitang naipagtuo, di gyud unta ta makiglalis anang mga buangon, magsige ra gitag hatag. Kung ang imong bana gikuha, ihatag ana. Ayaw pagsiglalis. Ana, higugma. Kung ang imong asawa gikuha, ihatag. Kung ang imong kwarta gikuha, ihatag. Ana, with cheerfulness. Oh, di ba? With smile ba? Day, kuyog day mo sa akong bana. Oo, tapain taon ay natog kay naluya. Sa uy, maka ligon-ligon to gamay, papulia lang niya. Kay ga, loto ra ba kong arang-arang sa dire. Ana ra ka? Sakit ba ya? Dili man ta stony hearts, sakit man, pero nasayod ka nga kung ako ning awayon, ako nasad maoy nahimong makasasala. Instrumento man kus Ginoo sa pagpadot sa iyang pulong ngadto sa mga makasasala, ako ginang barugan nga dili gyud ko moapil aning makasasala. Oh, di ba nindot kayo no? Ngayon na belingi ako no imong tupad ing na instrumento kas pulong sa Ginoo. Pangutan abay na instrumento kas pulong sa Ginoo. Oh, way klaro. Pulong hinustaw, animal na, tikasan. Maugi na silang kaliwatan na, katong nangamatay, subay-subayon patong nangamatay, katong apuhan anak, kusog sa kaitong, mangilog og yuta. Katong to ang bana anak, katong amahan anak, hingabit sa kaito, naliwat ng bana ni mo anak, manaatong to ang hingabit kayo, naliwat ng panuway dako. Anaon pa pagsulti, ayaw oy, ay pagsighisgotan ng mga animal ka ng mga kuhan kay pulong mo na siyawa, di mo na pulong sa Ginoo. Ing na lang hinoon, bisag animal na, pwede ba ya higugmaon ang animal? No, di ba naman tayo mga pets? Nama mo'y pets no, mga animal. Dadon pa manggay na ninyo din simbahan ng mga irok, sininaan pa. Animal man ko na. Nga, na animal nga tao, sininain. Labi na lang ng sinina na sus kaniyong animala nagkabulit yung lipstick ang pulo ana imo lang laban animal man gyud na ana nga magani ka na magmisa kog kapilya sus gyud daghan ng iro siging sod adto pa maghingik dito mangihi tuyok-tuyokan pa ko di ka usa gituyok-tuyokan ko nako paakon ba ko maningor sus giihian man di ko giihian ko patambasaas akong sandal ako tanawa ang inyong iro di gini ka maumutahod og pare nga sige lang bugaw che anak sige bugaw hantud daghan nako namura na mog mga iro sa noon sige na san mog bugaw nako pasagdi na lang ng iro ni ana man na din pasagdi na kung gusto na ninyong pagawason din sa kapilya, bugawa ang tag-iya na itag-iya din ni simba na bugawa. Di ba mo sunod din ang iro ngadto. Mas makasabot mang tag-iyag mo imong bugawon. Ang iro mo tuyok-tuyok ra tuyok-tuyok. Kay naman tag-iya diha sulod bugawa ra gud, di ba? Mao man ang animal mo kuyog ra na wanay buot ang animal. Kada sang taong makasasala mawadas buot. Mawadas buot mga amahan. Mawadas kabuot isugal ang tanang kwarta ngadto sa tarian
wa na kahuna-huna nga wa pa di ay kataoy kaon ang iyang pamilya, wa pa di intaoy ikapalit og tambal, wala pa'y ikabayad sa eskwelahan, wala pa'y ikapabaon sa mga anak nga nag-eskwela, bisan na lang pagpalit og sapatos or uniform, wala pa. Pero dito sa GCT unsa pa na diha, OGs, ilabay-labay lang tag 500, tag 1,000, sugal, tulo ra kalaboks manok, kuha na, wagtang na, wa na'y buot. Di ba? Kamo, sakto mos kabuot. Ang saman, sakto mos kabuot? Di ka no, atong suwayan. Kung naay mangawat sa inyong balay, unsa man, kasab-an o higugmaon? Masakpan mo ba nangawat? Kasab-an, higugmaon? Kasab-an, awa kay buot. Kay ang saktog kabuot, pareha ni Bishop Chupilo Kamumot og sa ubang mga santos og sama ni Hesus, higugmaon ang mga kawatan. Kay lagi, makasasala na. Nyaron kung pananglitan mo, anhas inyong balay, kay galain ang lawas, magpadang atos ospital, ang kabit sa imong bana, kay namabdo siya niya magpaprenatal, way makakuyog. Asa man imong kuyugan? Asawa ka ba, imong kuyugan? Imong bana trabaho man niya, silingan ra man ninyo iyang kabit, namabdo siya, ma'am tabangin taon ko, anak ba yan si imong bana? Wa chukoy kwarta ika ospital, mura paragi kong nag-spotting, ana pwede ma'am imo kong ihatod, ana asa man mohatod ka? Moingon kay tiwasan tanong kabuanga ka, awa kay buot, mura kag animal. Kay ang sugos Ginoo, higugmaa ang makasasala. Mo ni sakto, tanawag imo nang buhaton. Testing buhatan na. Unsay mahitabo? Makakita ang katawhan nga ikaw di ay representative sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Kristo giingon nga mao ang pangulong pari nato. Pari nga gitintal, pari nga gipatay, pero wa gyud makasala. Ngano man kay siya ang pulong nga maoy mobuntog sa mga sala ug mo-convert sa mga makasasala. Kita sad himuon unta tang mahimo unta tang instrumento sa Ginoo. Nagkinahanglan ra na sa atong mapaubsanon nga pagsanong kaniya. Kinibitang namalit na tong mga slots, ang uban ani or pipila, di ba kadaghanan, mga makasasala biya sila. Oh, mga daw pagani ng uban. Naagoy ni testimonya nako, Father, first time pag yung kong nakadonate og simbahan. Salamat kay Father nga nagsikag baligyag slot, nakasabot na gyud ko karon na kinahanglan gid ang mo donate tag simbahan. Karon Father no, na adik na gyud kog sigig hatag sa simbahan. Hastag ko nung ilang kapilya nga sa una iyarang agi-agian sa ilabang sitio ba, nitabang na sad kuno siya padang adto og hinabang, nanindot-nindot na kunong ilang kapilya karon. Sa wa jud ko anak Father, diha ra gid na sa sige nimong baligyag slot. Nakaingon ko, slot pa more. Di ba? Kay naining ngutanan ako ba siya, kamu ba Father? O ikaw ba Father? Dagkua sa nimo gasto sa kanang imong mga pista, tag 2 million, tag 3 million, karon sad 1.5 million. Ngano man na Father? Nako gasto magikanang imong balay nga ikaray gapuyo. Pila may palit ni, pila may gasto na ng imong balay karon? Apil pang yuta. Isaw ka na noon pa din, naanas mga 5 million na. Naku, ikaw ra ganang usang gapuyo, kani pa bang parokya nga purting daghanang taong gapuyo. Haron makakita Ginoo, gastuan na to. Gamitan na natong kwarta para sa Ginoo o para sa simbahan, dili kay para las atong kaugalingon. May pagmupalit kag slot kaysa magsigi kag pangutanan nako anong dako kay gasto. Mao na siya, na atong gastuan. Pilay gastuan na karong selebrasyon sa Basilika. Kanang fluvial parade, labi na gid ng sinolog Mardi Gras. Kana bang ilang grand sinolog showdown ba? Pilay gastuan. Kana
Kay para man sa activity, hinaot untang dili mo ending sa panag-away na. Hinaot untang dili mo ending na sa panaglalis. Atong iampo na ang pulong untas Ginoo mo'y mapuy-an sa mga contingents, sa mga organizers, o sa mga leaders sa atong katilingban nga ni-apil ni ini. Pulong untas Ginoo. Kay kanarabas ang nangapil diha, pariharasan na nato, mga makasasala, basin hinuog, mangibabaw sa, matud pas Tagalog, mangibabaw, may taga-ibabaw sa nato. Magpatigbabaw o niya hinoon ang pulong sa tao, o worse, pulong sa demonyo, lalis, away, sinawayay, atong iampo nga pulong gyud ni Santo Niño nga puno sa gugma, kay batubalani man siya sa gugma. Nindog tang.